Maigso karong adlaw ato ang gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Siya gipili nga magdala sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Jesus sa tibuok kalibutan. Siya ang apostoles sa tanang mga apostoles. Pero kasagaran ato siyang mahinumduman gikan sa ebanghelyo nga gipagawas ang 7 ka demonyo gikan kaniya. Pero human niya nadawat ang pasaylo ni Jesus, siya nahimo nga tinudaan ni Jesus, miuban siya sa misyon ni Jesus, misunod kang Jesus, hangtod na diha sa tiilan sa krus. Siguro mo ni angayon usab nato pamalandungan nga ang ato ang conversion experience, ang ato ang pagkabig mo sustain diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi bisan unsa pa may mahitabo. Ug mao kini ang nahitabo kag Maria Magdalena. Gitaligdan niya ang daan nga kinabuhi ug nadawat niya ang bag-ong kinabuhi ug kini iyang gihalad diha sa paguban sa misyon ni Jesus. Siya miunong ug nakig-uban, miduyog siya sa mga pag-antos, mga pagsakripisyo ug kamatayon ni Jesus. Dili parihas sa napulog duha ka mga apostoles except ni Juan nga wala magpakita sa gugma sama sa gipakita ni Santa Maria Magdalena. Magigsuon si Maria Magdalena nga unang nakita sa nabanhaw Jesus tungod sa iyahang paglahutay. Si Santa Magdalena nagpahinumdum kanato nga kitang tanan gitawag nga mahigugma kang Kristo. Giuhaw kang Jesus, nangita kaniya uban sa kadasig ug sa paglahutay. Pagpangita kaniya, pinaagi sa mga luha, pagbangutan ug kawadon, ug dili gayon mo give up hangtod nga ato siyang makaplagan. Kini normal lang sa Kristiyano kinabuhi. Si Santa Maria Magdalena nangita kang Jesus nga iyahang higugma, usa ka gugma nga magpadayon bisan pa man sa mga babag. Sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, mangutana kita sa atong kaugalingon. Ang Ginoo ba ang gipangita sa atong mga kasing-kasing? Ang atong pagigugma sa Ginoo parihas ba sa pagigugma ni Santa Maria Magdalena? Ato ba gipaambit ngadto sa uban ang daghang mga butang nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi? May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampon.